Maayong adlaw natong tanan diha ug nanginaot ko nga nata sa maayong sitwasyon ug panglawas taliwala sa pandemya nga atong nahiaguman karong panahona. Ang atong preskon karon about kini sa angay bata magpabakuna o dili ug naatay mga panghimay-himayon nga mga issue nga atong giatubang karon. Mao kini, palihog ko og take down notes ug maminaw og sakto aron dili ta magbabalik-balik og storya kay mga dagko na ta. Sa kasamtangan pampabakuna, daghan na balaka tungod sa dili maayo nga mga posts sa social media nga adunay mga nakabsan sa kinabuhi human nagpabakuna. Atong himay-himayon og sutaon kung ngano adunay mga ingon-ani nga mga panghitabo. Una, sa tanang klase sa bakuna, maprotektahan kita batok sa COVID-19 lakip ang Delta variant nga mas dali makatakod sa dili bakunado. Atong dumdumon, dili insigida mohatag og proteksyon kanato ang bakuna. 14 days o 14 ka adlaw gikan sa first dose ay pa ang partial immunity masinati. Pasabot niini, halos 50% pa lamang ang proteksyon atong makuha. Importante nga kining panahona kita magbalantayon kay mas dali kita matakdan og sakit aning panahona. Tungod kay 14 days gikan sa unang tupukan, magdoble og trabaho atong lawas aron magmugna og natural nga sundalo sa lawas o antibodies. Ikaduha, ang pangutana. Ngano man na ay matakdan maski na og face mask og face shield o disinfect human sa first dose? Ang tubag sa imong pangutana mao kini. Base sa mga investigasyon, kani nga mga kaso kasagaran na expose nga wala pa nagpatupok. Dili nga ang bakuna maoy naghatag kanila sa COVID. Busa, giawhag ang mga magpabakuna nga sa panahon sa screening sa doktor, sa adlaw nga kamo magpabakuna, palihog ibutyag ang inyong tinuod nga balatian, hilabi na kung gikan kamo gihilanat o giubo o uban pa. Kabalo ko daghang gigapangutana ani. Pero ang atong ikatulo is nganong magpabakuna mangyud. Ang rason ngano kinahanglanon magpabakuna batok sa COVID-19 kay aron mahilikay kita sa severe o grabe nga simptomas sa COVID-19. Pwede paghihapon ta magka-COVID-19 maski na kompleto na atong duha ka doses, pero moderate o mild o asymptomatic lamang. Ining makompleto na ang duha ka doses, kinahanglan pa usab kini og dugang nga 14 kuto 28 or 28 days aron kita na ay maximum protection. Busa, gikinahanglan nga dili ta magkumpiyansa. Batasanon gihapon nato ang paghugas sa atong kamot, paggamit sa sakto nga mga pamaagi, atong face mask og face shield, og paglikay sa tapok-tapok nga magdistansya usab kita og dili mo minus sa 1 ka metro. Gikinahanglan usab nga kung kita mag-repost sa social media, siguraduhon nato nga atong mga aksyon base kini sa sakto og beripikadong impormasyon nga gikan sa kasaligan nga mga ahensya sama sa Department of Health ug sa World Health Organization. Og mo ni ang pinakaimportante sa tanan. Palihog ko og paminaw og tan-aw sa akong dagway. Kung mao kini ang inyong ginabuhat sa inyong kinabuhi, dili mag-face mask, dili mag-face shield, dili mag-disinfect, walay social distancing, mao kini ang inyong mga entries. Ang tawag niini, more chances of winning COVID-19. Og naa kini mga premyo. Third prize, 14 to 21 days quarantine sa health facility. Second prize, hospitalization.
og first prize mao kini ang ICU with intubation. Og ang grand prize sa dili ga face mask, dili ga face shield, dili ga disinfect og walay social distancing, ang grand prize mao kini mahimong abo og naay tsansang ma-meet and greet si Senior Pedro kung sa langit ka, o si Satanas ang imo ma-meet and greet kung impyerno. Busa magpabakuna na og mag-observe kita sa safety protocols og tarungon nato ato mga batasan.